sa Dios o kang kaitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe mihigula latas sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni pakigsulti kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa